lamang ang pagpasalamat. Ang pulong, ang paghakag, mauyami sa panalangin, sama usang kini sa usa ka panultihon nga nagingod. The more you give, the more you receive. Kung ang paghakag kuno mo ang masusi, ang yabi nga mo'y muabli sa puntahan, aron ang grasya mo muabot. Sa tihang hatag kagdaghan, makani ang sa bitabo, daghan, muto bangwana, kung daghan mong nahatag, daghan sa mong nagawa. Yes or no? Muto bangwani? Yes. Ang tanak ko na yung tapat. Hanggang na akong nagawa. Niyo na Biblia, tatis siya sa walay daghang kuti-kuti o sa walay pagpagulgol aron panalanginan sa Ginoo ang inyong panalanginan ang tanan ninyong tangdama. May mga tao na walay pugong-pugong sa paghakag. All you've done in my life, you took my darkness and gave me your light.